gahom sa Diyos. Nagaliyok ng gahom sa Diyos. Gidala sa Diyos si Ezekiel ngadto sa walog ug katong walog puno sa mga buko nga ilabihan kaugang. Ug giingnan sa Diyos si Ezekiel, Ezekiel, mabuhi pa ba kining mga buko? Si Ezekiel mingon sa Diyos, ikaw ra'y bugtong nasayod, Ginoo. Kining taknas kapunon, kung uga na ang imong pagpangalagad sa Diyos, kaya ka sa Diyos buhion pag-usap. Kaya ang revival, mauna ang pagkapukaw, mauna ang kinabuhi. Daghanang mga tao sa Diyos nga nagadtog simbahan nga wa na'y kinabuhi. Hapan ning taknas kapunon, gusto ba ikaw kinabuhi? Gusto ba ikaw pagkapukaw pag-usap? Ani ang Diyos sa atong taliwala. Ezekiel, panag na. O si Ezekiel na ngadto sa ilabiyang ugang nga bukog. Ug ang mga bukog, mga igsoon ming lihok. Ang kamot nangita sa iyang abaga aron i-connect siya. Ang wala nangita sa iyang abaga ug ni-connect siya. Ang ulo nagligid tingali padulong sa liyo sa lawas ug nag-connect siya. Ang tiil nga dugay na nalagpot sa kauga nangita sa iyang lawas ug ming-connect siya. Ang wala mao gyapon ug ming-tindog ang kalabira. Kung dunay proseso sa revival, dunay kagahom. Kung dunay proseso sa pagkapukaw, dunay kasaba. Dunay dinahunog sa balon. Kaya ang bukog nangita sa iyang kapares ka bukog. Aron mo tindog, ingon nga kalabira. Ezekiel, panag na. Ikaduhang higayon, panag na. Aron sila makabaton og panit og unod og si Ezekiel mga igsoon nanagda og unod og panit og ang mong kalabira aduna nay panit og unod, aduna nay ilong, aduna nay mata, aduna nay dalunggan, aduna nay dila, aduna nay panit og kanindot. Daghang mga Kristohano nagtindog sa simbahan, nindot kay postura apan makasusubok wa pay gininawa. Nindot og barong, nindot og sapatos, nindot og mga postura, apa ng problema, di ka maong mudayik. Di ka maong musayaw, di ka maong mulukso, di ka musingit, hallelujah. Nindot na atubangan sa Diyos, apan useless ang imong kagwapa o kagwapo, pag wala kay kinabuhing espiritual. Ezekiel, panag na ug kinabuhi o hangin. Ug si Ezekiel mingon, hangin, paguros ka mo, nining nagtindog sa tubangan o ihuyok ang gininhawa. Sa Bagatan, sa Sidlakan, sa North o sa South, adunay kusog kayong hangin na mingdahunog sa dapit ni nagtindog ang mga tao ay kinabuhi. Ug sa diha aming abot na kanila ang kusog na hangin, matag usa kanila, hallelujah, nakahanggap og hangin. Ug sa di nakahanggap, ang ilang mata ming sugod na, hallelujah, sa pagkipat-kipat. Ang ilang mga siko ming sugod na sa paglihok. Ang ilang mga mata ming sugod na tanaw sa palibot. Ang ilang mga tel ming sugod na sa paglihok. Ming tindak-tindak na sila, ming sayaw-sayaw na sila. Ug sila mga isod, hallelujah. Bagang ganon sa mga sundalo sa Israel na nagbuhi, pinaagi sa gahom, sa pulong sa Diyos. Hallelujah! O sa gininhawa sa Diyos! Kamaw na bang musikit? Sa Diyos Pentecost may huros sa mapusog ni hangin. Ug dito mga ison nilungop sa timog balay, diin sila nagtigom. Ug sa kalim mga igsoon, hallelujah, dunay dila nga daw kalayo nga may patong sa ilang ulo ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug nagsugod sa laing pinulungan, sumala sa ipalito sa Espiritu
Santo kanila, niinindak na sa kapunon. Ako na ito, may huyupang Diyos na himon. May hangin sa Holy Ghost. May gaon sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah! Magpisa ko sa nakusok ang panalangin. Kung di mo buksan mo baba, di mo kaganawa. Ay Holy Ghost mo agay sa baba. Wala yung gamito niya, pinaka-final niyang ebidensya ang atong dila. Kaya ang dila sa tao na may ngabahin, walay makakontrol ni ini. Hapan kung sugda na niya sa paggamit sa Holy Ghost, kung puno na niya ang atong panudlanan, ang atong dila may magpamatuon, na kita puno sa Holy Ghost, ikaw magasulti na sa kagailan pinilungan, sumala sa ipalindok sa Espiritu Santo. Okay. Nanang dinahulog sa akin. Ganito na. Okay. Katundanan mga isumuduol gini. Pwede ang bangko i-atras na ito. Walay ulod ha. Kaya dili ni panahon sa pag-inulsol. Kumana tayo na sa panahon ni sa pagpapuno sa Espiritu Santo. Okay? May pamaagi kung saan mapuno ta. Tingali